Kasong administratiba batok ang DOTC Secretary Joseph Emilio Abaya ug mga opisyales sa Ninoy Aquino International Airport ang gipasaka sa Ombudsman kagahapon kalabot sa tanimbala scam. Si Senator Alan Peter Cayetano nga mi-file sa kaso nagkanayon nga si Abaya ug si Manila Airport Authority General Manager Jose Angel Honrado liable for gross negligence sa wala ay pag-aksyon sa padayong tanimbala modus. Sa ilalim ng EO226 ni President Ramos, pag may alam kang nangyaring krimen, or alam mo nangyari to at mga personal na sa ilalim mo ang gumagawa at wala kang ginawa to be proactive, ibig sabihin wala kang preventive corrective measure, liable ka administratively. So while cases are being investigated now, it took the government more than 1 month bago mag-meeting at the level ng DOTC para pag-usapan yung laglag bala. Gihangyo ni Cayetano ang Ombudsman sa pag-issue og preventive suspension batok ang Abaya, Honrado, Office of Transportation Administrator Roland Recomono ug Aviation Security Group Pablo Francisco Balagtas. Si Abaya sa usa ka press con karong buntag nagkanayon nga opisyalis sa gobyerno nga masakpang mitanom og ebidensya mag-atubang og life imprisonment.